Hello guys, good morning. So karon day kay May 15, alas 4 sa kadlawon guys. Padong mi day sa Cebu City. Karon hunong sa may-ari guys kay nagpagasolina kauban ni Nunoy. Tuloy day mi ka motor guys. Ay mana sila si Kuya Eugene ug si iyang wife. Then sa iyang igsuon. Diana ni siya sa padong sa Upon Mercado ani mo agi. Guys, magpasalamat dahil mo sa bagong nag-subscribe sa aking YouTube channel. Daghan kaadyo ninyong salamat sa inyong pag-subscribe. Ug sa wala pa nag-subscribe, palihog ko ninyo subscribe guys, then like, share na po ninyo, then hit po na ninyong notification bell para ma-update mo kung nami bagong videos. Daghan kaadyo ninyong salamat sa inyong pag-support. Wala na kayo kung ka-intro ganina guys, kay dadali man guys para makabiyahe sayo. Much later. Ito. The Shrine of Our Lady of Miraculous Healer. Balik ka. Dagpo na na rubber tree oh. Dagpo na. Ilan? 100. Tay, matubig. Ha? Hoy, 100 na. 350. Ano?
Buwa. Nasa ilang kabit suko mo ba? Wapa kayo. Ulit ako na. Bye. Hi guys. Middle Shrine. Our Lady of Miraculous Middle Shrine. Sa bugo na ni Mahal, no? Oh, bugo. Sa bugo na ni guys. Wala kay load na. Nao. Wala. Guys. Nagihap ko. Baitin man anak, ten. Ah, baitin. Ay, sakto ginain daw, exercise. Sakit sa tuhod. Atos guys, ag ubos oh. Hindot ag view. Alam Mahal, kagihangat na ko. Ihapon ka karo kayo. Lagi. 50 ka 50. Hi Mahal. Jadi ay. Hangat oy. Gihap dyan ni mo te. Oh, kay baitin na. 100 Oh, kali nani na po. Ah, mo di ay. Napo na po. Tinday te. Ah, medyo ay gatos na diyo. Uy, 100 ay kape no, uy. 100 kape no. Si Bitty, 80, 90, 100. 100 step ni guys. Mura 150. Tanda na yung mga kuya, bina na, mga mga ilong. Kasi yung mga net. Hey, hangat eh. Pawis ata. Ha guys, manakasad na sila. Yan ang kauban. Si Albert. Si Eugene. Ayan na si Mama Mary. Ayan na Mary. Hangat. Hungag maputa tong ilong ani. Ayan. Mana nih guys, malam sa taas. Yan. Init na. Alas 8 na bunta guys. Ay. Managkot mi. Siray. Kuti mo picture ka dito. Yapin
na lang ko diha. Ya kani di ilabay ha kay balik sa tani. Gasan. Ano lang kay wa tay usar na palit kay nahutan mang ugan mo gud nang kay magay nakaabot ginaganay gud sila. Hilak. Ito yung mama. Wala kayo. Sikat. Busy. Gaan og mama guys. Wala pa tanan. Kusing ko lang. Music master. Ganyan pa na eh. Wala itlog. Jangan manak mga pi. Namin bibig gusto mga pi, gadi kira ko yan gusto. Malibot lang mo ha, social distancing yapon. Hindi magsinakmura ha. O magrabing. Ang limog-mog lang grabing. Yan, ang view. Or maybe Tabaw din no? Ha? Tabaw din na. Be. Sige lang. Tabaw lagi tabaw no. Tabaw dai. Tabaw dai. Ano pista ba? Oh. Pagkaroon Bawala. amo ang pagkaroon mo. Kaya ka kay amo ang kuan actually utot ng tabaw mo. Mo gani kuan dito small. Mga tabaw. Lahat yung tabaw hawo no. Oh, nako na permit sa buhol na. Sa buhol kay mo may ihaw. Kadugay man ninyo. Nag-shooting pa man. Saka mamarkista dito kuan. dugay sa di mo abot eh. Sa katunga nami guys. Nindot kaayo ani guys sa view. Naani sa Bugo, Cebu. Salamat Mama Mary. Bye-bye. Thank you so much Mama Mary. Hangat pagsaka guys pero inagtugbong. Mangurog pagtuhod. Sana yung oras. Mag-8 na guys. Grabe among biyahe. Hindi kaglapo-lapo. Hindi kami 4. Ayan, dan namis ubos. Salamat. Guys, dan namig ubos. Katugbong nami guys. So, mulahos nami sa among atuan. Sa kauban ni Nunoy.
Kauban nila Albert sa trabaho. La Kuya Ricknil. Salamat. Pag mga bata din. So, malawas na mi guys. Balik biyahe na po mi guys. Naidaghag balig yung buwak oh. 350. Thank you, Lady Miraculous Mary. Medal. Miraculous medal. Layo-layo pa siguro guys. Puntasan ako. Gutom na. So guys, later na lang kita kay tataon niya nag-abot guys ila Kuya Ricknil.